Malampusong Naluwas og nakit-an ang usa ka 40 anyos nga mananagat nga si Junie Patchico, residente sa Magsaysay 17B, Mati City, Davao Oriental. Human kini na missing sulod sa Kapin, tulo ka adlaw. Sa impormasyon gikan sa Coast Guard Station sa Davao Oriental, nakit-an siya ni Rogelio Barriga sa may barangay Mayo, Mati City, alas 5 sa buntag ni adtong August 26 o gihatagan dayon ng assistance aron masigurong iyang kaluwasan. Dugang pa nga mitubag dayon ang personnel sa Coast Guard Station Dahican kauban ng City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Mati o gitabangan si Patchico sa pag-rescue o pagdala ngadto sa Davao Oriental Provincial Medical Center alang sa medical evaluation, treatment o observation. Kahinumduman nga sa unang impormasyon nga nadawat sa Coast Guard niadtong August 23, 2026, kauban ni Patchico ang ubang tripulante sakay sa usa ka fishing vessel. Apan sa ilang pagmata, ilang nadiskubrihan sa mga kauban niini nga wala na kini sa ilang gisakyan o gilayon nga report ang insidente aron masugdan ang search and rescue operation.